Hi, hello. Magandang araw sa tanan. Karon laing semana na usab ang atong subaybayan sa Kun Ako Ang Pasultiyon. So kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog og subscribe ug click pod sa notification bell. So salamat kayo sa mga makanunayon ninyo nga pagsubaybay sa akong mga drama upload. Og dili na nato idugay ato lang isunod ang maong sugilanon kun ako ang pasultiyon. Let's go. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi yung alagad si Kangina, Trifon Morales, and then may partner usap na ko diri si Juan di tayo mga kauban na maunining tutuluman nun kung ako ang pasultiyon. Kini yung alagad si Kangina, Trifon Morales, ingon kaninyo, ay salamat na daon ka nagsunod ka mo kanamo kanunay. Okay? Asab gina, always say a prayer nga kaiksunan. Unahon ta ang pagpanalangin sa itong labaw makagagawang. Thank you, Lord, sa mong gihatag ka namang grasya. Okay, ang suotan po ka na ito hatagan ng pagtagay. No, pinadakan sa kababay nga nagpatago lang sa ngayon nga Nilia. Kinagibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaiksunan ang atong sinder, si Nilia. Kini akong problema bahin ni sa kumbanang hambugiro ba. Ipanghambog ko. O kung nga no nga naglagot ko o na problema ko, ingon magod ini ang mga paghitabo. Sugdon ako sa dagap ako. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the child as a... Nay! Unsa man, Nay? Bantay sa ditong tindahan ka, kay murag na, katugon man ko ay. Sige, Nay. Pahuway lang sa dito kay ako na'y bahala sa tindahag bantay. Ayaw pa utang ha. Ina nga bawal o ng utang ron kay wata ikabali. Oo, Nay. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin. Yes, unsay ato? Unsay imo? Sigarilyo, Dave. Unsay sigarilyo, ha? Ito ang paborito na ko. Unsay mo paborito? Ikaw. Charot! Charot na. Ikaw naman, katong puwa ba? Sorry kayo, ikaw may akong nasulti nga ako paborito. Ganon. Diskarte. Kuhan, kining... Pila man? Baliksing ko lang, day. Pila imong kwarta? Tibuok ba niyo sa klibo na? Gikigwan na. Ano mo tao, day? Kada ko na imong kwarta, uy, nya, 5 pesos na imong paliton. Huwag ka na tuhak ka. Siyo. Biyabi na sigarilyo na lang, bi. Ha? Ambi na lang sigarilyo, kaya umukoy kasuklian na. Sige, nagkuta na inuunin ako, day. Tadawa na. Kadiha, uy. Unyaon saan man na, Aron? Bilin ko lang na, day. Balik ko lang na ako. Huwag gini kailang kwarta, da. Bisag 5 na giwid. Naman. Kana na lang, bi. Oh. Usak libo lang gihapon. Bigiro ko ba? Kung kailangan korta. Bilin lang ako. Balik ko lang ako. Isa day nga ni mo. Si Roger. Roger Tikil. Ikaw kasi nga mo. Ano nanguta naman ka? Alkansihan ako eh. Ikaw ngutana kas ko nga niya. Ikaw di ka matugan sa imungan. Natural.
O niya, nagbalik na ako diri. Nyawa ka. Mungutana mo kung kinsay nagngani mo sa magbantay og puli mo din we. Kinsay may akong palitan. Wa mo ko kailan mo. Nelia. Nilya de ka. Beautiful name da. Sama ka niadto sa Hulagway ba? Sulagway. Dili ni butbut ako ha. Pagtarong unsa imong sama sulti, ni Marika? kanindot sa Hulagway. Kana maklarong but-but imong sulti. Butbut tinuod ni ako gisulti nimo. Gwapa mong kagot tinuod na. Mao di ay nga nindot kay ngan kay gibagay mo di imong ngan sa imong naon. Sus ate na sad. Tinuod bitaw na. Saba kay diha oy. Lagi, namo ko yung diha nga mabagay ang ilang pangan Unsay sa ngan? ilang itsura. Mabagay ba? Mabagay. Kanang Mabagay o wa mabagay? wa mabagay sa ilang itsura di ay. Mao na di ay. Di naman kay kakakita no. Naada yung anang instances di ay. Oy. Kuan. Amo kali silingan, ang yangan nindot kayo. Unsa di iyangan? Ang yangan angel, pero ang iyang naong murag panuway. Tanggong kay. Ngay uban diha nga ilang ngan sweet kayo. Nya pero ming aslom ilang naong. Awa gitaw ni Basta matayon tinawag lagi ka sa kabantay ka. Lahi gyud nimo ba? Lahi mo ngan, nindot mo ngan, nya bagay kay sa imong itsura. Muna dek ikaw. Kisa tingani mo? Ha? Kisa tingani mo Nelia? Nelia. Mo ba? Murag ako, nganong ako murag ako. Ang imong unsa tingali mo? Roger. Roger Tikil. Roger Tikil. Ngay nga naman Lahi ako ngan. ka no? Kay imo nga no? Roger. Butakal kay kagnaw. Butakal to Roger. Bitaw. Ikaw may butakal, ikaw may Roger. Oo, din. Wapoy ni mo. Naay mo tawag ni mo Gerger no? Kanindot ka, no? Tawagon ko Gerger. Ganahan sa ni kag Gerger, tawag ni mo Gerger. Ganahan sa kag Ikitawag na ko Gerger ako. Gerger. Alam nyo. Joke Ikaw ra ba oy. makawa ka sa problema da? Kawa ka sa labad sa kung o? Sabo ka di oy, namutmut na sad ka. Tinuod lagi. Di gani ko ganahan mo lakaw o. Tadawa. Murag Ngano pilit man? akong tiil din. Nga di mo ganahan mo lakaw. Maglabad ako kung o. Nga nang man. Pero makakita ko nimo no? Murag muwang labad sa kung o. Di ay. Pasi nagtukag pain reliever ko. Kapoy ni mo, Jer. Diskarte mo ng imo. Pahuway na ay. Pagkakidot. Sige na, oy. Sige magstorya diha. Lakaw na. Ni ano maka mag-standby sa among tindahan, oy. Anel, balik niya ko din niya. Nga mo pali pa man ka? Magkuha ko sukli nun. Oo, di ay, Mukha Jer. nagi- Sorry sa kay school na Jer. din mo? Sorry, Gadi. Kabalik lang ko. Anhin mo kong palitan og snack ba? Asa na yung trabaho ni mo, Jer? Pobre taon kayo ko dahi. Pobre ka na akong trabaho. Driver ko jeep. Di ay. Tinuod na ilang giingon nga basta driver, sweet lover. Mutuog yung ko anak taon. Unsa may nakatinuod, ana? Ang kauban ako, iyang asawa, katos gili, namatay, pero lisa rin doon. Duha, gida yun. Oo ba? Grabe hali. Basta driver. Basta driver, sweet lover. Mutada ko dyan namatay na to. Unsa namatay na siyang asawa? Kuan, diabetic. Okay, good nga Sweet naman. lover man. Thank you, si. Ay, mo ito na duha ka uya? Ako. mo. Naitig ba yan suga? Naitig pa nitong bugas. Wow, batanon, gili ha. Bantanon, mauto itig ba yan suga? Makalingaw lagi mo. Nalingaw ko Ikaw, ninyo. thank you kaya. Lingaw sa kunin mo. Makalingaw gid ka, Jer. Oo ba? Sige na lang eh. Wala ni bayad ang akong paglingawan mo. Free ni basta ikaw. Wala kay bayad di ay. Sige, salamat ha. Ngaway bayad niya. Wala pakapin. Ansa man? Sugar. Sweet lang ko. Ay, tanan ni mo. Kabuang anaagid ni mo. Tanan. Manaasa ni mo nila. Tungod sa kakalog aning Roger na dagid ko, o sa pagkatinuod lang, gigopuhan sad ko niya, unya punan pa nga si Aw kaayo. Kausar ako gipanguyaban, nakatando dayon ko. Unya, Hoy, Nelia. nay, nga naman ay? Unsa man na si Roger? Ha? Nanguyab na ni mo diha? Uy! Sa iwa. Pagtarong ha? Nganong sige man nag-ani din he. Murag ani ra ba na din mag-standby permi? May untag na ipaliton, wa ra bagyot. Wala mo palit sa intao na nay, uy. Sa may paliton, Sigarilyo. sigarilyo ra.
Pila raman ang sigarilyo. Maligsing ko paliton. Balik 5 pa gyud. Nanay, sad. Uy, nga nung initan mo sa ni mo si Roger, nga mo namang hilabot. Time paragot. Ganong murag mulabad man ka na niya. Unsa man uyab na mo? Oh, Aw lagi. Aw unsa? karaan ba yan yung reaction na? Karaan bitaw. Pero bago maning nahibawan ako nga uyab na day mo anang panuha. Ano man sa day na aana, nay? Dagamang ko, ulitaw pa man sa na Roger. Nahigog ba day ka ng tawhana? Oh, Sumay naib ka ni mo anak. gwapo man. Ginuo ko ni mo tao nilya. Tungod lang kay gwapo, gisugot na ni mo. Wa pa ka kasuhito gani anak. Mao bitaw giuyab sa nako para maila-ila nako siya. Di na kinahanglan, day. Oh, Di na kinahanglan nga ilailahon pa ko nimo kay karon dayon. Kiminyo na ko nimo. yung Roger na amang good ka diha. Itatag sigarilyo be. Alam di ay. Bayon tayo nung kaning garapon. Kanahan kanda ko. Imo na giuyab akong anak. Padol ko ha. Adol. Ilang kalain ang ha. Bidang masawa mo anay mong anak god. Kano sa aman? Pagtigo na sa anak. Alos. Unya, pila may sugilan nun, tungod sa kakutis akong inahay, nakasalgid ni si Roger. Unya, pila ka adlaw ang nakalabay, buwan. Hinahinay naman ako nadiskubrihan ang niyang batasan, may pagkahambog man diining kanahan. Unya, How I told you lately that I love you. Dong, Day. naunsa ka diha, Dong? Nagkanta-kanta ko, day. Bantay ka nga ako ning mga bahandi. Bahandi na to ga. Sa'y bahandi. Yung tubig sa balde. Awangan taon ni mapuno taon na ako gibantayan taon. Basing mo awas taon ni ba sayang kayo bahandi Mo, man ni. mo na bahandi ni mo, Jer? Oh, waka ba ang kanang tubig bahandi na. Mao ni ang pinaka-importanteng butang sa kalibutan. Yun sa man mo sa pagsiguro. Oh, ay ba ka ga nga water is life? Ha? Kung wa kay tubig din sa kalibutan, patay ang tanan ga. Tanang butang nagkinalag tubig. Mga tanom nagkinalag tubig. Ang mga mananap nagkinalag tubig. Magluto kag kanon og sudan og unsa pa dada magkinalag kag tubig. Giuhaw ka, muinom kag tubig, di ba? Water is life, di ba gang? Nganong sige mo kang ngisi, tinuod mo na, Ay, di ba? bawo sa gana, no? Ay, basic na na ako. Basic ha, basic. Bugiru agin mo eh. Dali na nagakot niya. Oo, day. Pre Roger! Ay! Pre, pasok ka rin kun. Bidadugaya. Sige ka bukang tablig-tablig plaza. Ha? Practice mo na. Practice mo na. Dawan, kausap mo niya. Isa mo nang... Tawag ko na. Tawag. Ah, Panola ni pre. sige, hapit ko lang eh. Pre. Ah, Papitol ka. Pre. sige, hapit ko. Nag-usap mo dire, ha? Ay. Kurong din eh. Oh, pre. Ay, karon sa di pre. Sa nagso mong kuha ni paripatok pre. Pre, siya sa dire, pre. Paling kon sa pre. Diyo sa pre. Siya sa pre. Sige. Pre. Nakitaan ko itong imong asawa, pre. Asa to siya? Ay, ngumpra, tabay, ibaw na ka. Dili mo to siya mapundos ba eh, kung may pagkaon. Ngumpra gina siya. Kay para, inig pangayo na ako, ay, nakaday kahatag akong asawa. Kuya, wag ko na, pre. Surtiha din ni mo si mo asawa, pre, no? Pinangga to kayo ka. Guwapaha na ba kayo ng asawa Ito, ng pre. pare Roger? Guwapa yun, ako pa. Sawang Roger, guwapaha na sawang Guwapa kaya, oo. Asaw nga tumilig bate. Naunsaw nga eh. Sutiha, di mo sugot ka pre, no? Marbita, pre. Surti ka, pre. Uy, abi nyo, wag mo ibaw. Pagpakuyab na ko na, 5 pesos repunan ako na. Pila, pre? 5 pesos ra. Asa ko to. Kininaw nga, pre, bote. Dili, bro, in love kay na anak kong bayana, in love. Uyo. Sao mo na, pre. Ay gani, siya may nubugos na ako nga pakaslan nako siya taon ba? Kay 40 taong hangyo taon niya nako taon. Pre, sa to pa pre, ikaw ba? Huwag yung kay gugmaan ng imong asawa, pre. Maurong Sayo, ano ko taon, wag ko taon. Ikaw makipag-iyaban si mong asawa. Ikaw bitaw. Ay, lagi ako, lagi. Hapit ko gi-corner. O, sige, corner. Karon.
Ay, Ako, kani. Unsa to nga dunggan ako, Roger? Gang, anong niya pa sa kadinigan? Natural kay mga ona ta. Unsa man di ka muli? Oh. Di ka mukaon? Kita mo, pre? Yapas ko kasawa. Di ko kung siya makakaon. Basta wako, magtao, yun, be. Basta kay 5 ray puhunan na. Oh, Unsay 5 puhunan? Unsay 5 sa ning puhunan? Ipuhunan kag 5 pesos aron mag aron kuno magkauyab mo. Bitaw. Oh, kahambugiro ba ni mo, Roger? Paulis ato, ha? Joke ra today para Hilabya. mag-ibigo taon. Pre, basta 5 Jokes ray mo pa. kata. Pauli dito. Pauli. Labayo ti ka ning 5 ron. Pauli dayon. Ang tinuod naglagot ko anay ang panghambog, nga iya ra kuno kung nakuha tungod lang sa 5. Murag lain kay paminahon ba nga murag baratuhon na daay kaayo ko kay nakuha man ko yung tag 5. Kay lagi nagkauyab mi tungod lang sa pagpalit ng sigarilyo nga 5. Mo nang maglagot ko. Unsa ko kanin tawhana no? Unsa kay buhato na ko ini? Duklon ko ni. Unsa man kamo ang pasultihon? Nilia. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw, Gulya. Ang sender na to, Ate Pres, si Inday Nilia. Nelia. Oo. Si Nilia, Ate Pres, kay kaniyang ba na si Roger, kanigos Nilia, Ate Pres, na uyab ni Roger, kay tungod nga, di palit siya sigarilyo balik 5 dito sa tindahan Nilia. Karon sige panguyab, nasugot yung Nilia si kinis Roger. Karon Ate Pres, panabi man sa mga barkada niya, kaniyang asawa, 5 pesos rin puhunan niya. Iya, kuha nga mo nakuha niya. O, nakuha niya ang babae, pinaagi ra sa 5 Sige, pesos. Porbida. Akang Mao yun. tong lagot kay Nilia Ate Pres, nasakpan man gyud niya, ngutana siya kung sa iya para bagyong mga higala sa iyang bana Ate Pres. Nangutana siya kung sa iyang buhaton, kulatahon or dapugon ba kuno niya iyang bada, saon mo na to ba Ate Pres. Ayan na lang, uy. Ay na lang day. Ayan na lang yung kuan, tingali komedya rapod na, joke ra. Pabahambog sa siyang bana ba? No? Oo. Para kuan ba? Ay na lang, Nga, nagubot para na mo, anak, sikat kanak. sa diyang bana ba? Gamay ra kaayo ng kasuha. Oh. Isuha. Gamay ra kayo eh. Oo Gamay na. ra kayo sa tanan. Bab! Unsay ating isulti, Bab? Ang kinaya sa ang banang Goliath, kanang gitawag ra ko kanang binata. Binata. Binata, kanang wala kayo iunod ba? Wag yun. Mauna. Kanang kanig mga palahubog lang, kanang inom manggod. Ayaw na tagay gibugat to ni Inday. Ang importante, nga imong tanawon, kung ang iyang mga komedya, gawas para diya sa imo, ang imong batayan, ang iyang mga komedya, dili ba makasamad sa ubang balatian? Kinabay ubang komedya nga murag makasamad sa ubang balatian, bisag komedya tinuod, kani doon na may uban nga, og iyang komedya sakit, mingon dayon, may lagsay magkomedya, kitay magkomedya masuko. Wala na ibantay Inday, kay, sa ako naging, binatar kayo, mabawra kayo, lasawra kayo. Binata. Istorya ha. Og atong paambitan dire, matter pa dire sa Sirach 26 verse 15. Ang usa ka buutang asawa may katahom nga walay katapusan. Dili kini mao usa ka hiyas nga dili masukod. Balik ko na to ha. Balik ka ba? Ang usa ka buutang asawa may katahom nga walay katapusan. Kini maoy usa ka hiyas nga dili masukod ang kabililhon. Ang katahom sa usa ka maayong asawa anaa sa iyang maayong pagkaatiman nga balay sama sa adlaw nga nagsidlak sa udtong tutok diha sa kapanganuran sa Ginoo. Tiaw mo kana? Kung maayo kuno kaigbatasan Inday, mura kuno kag adlaw nga sinisidlak sa utong tutok. Tiaw mo unsa ka imposible kang sagara mo sidlak ang adlaw kana man yung gikan sa banag-banag. So, paningwain Inday nga ikaw naka sa maayong taras. Sa dalan mo gumawa komedya na wala kayo unod. Wala dili ra kayo bugat. Mauna. Ang imo harong iyang po Inday nga di na maduha atong buwan. Ha? Maduha kay naarba gipakita arba sa science at press Nga. nga sa ato pag-record karon gipakita ga maduha atong buwan. Ang Ayan, usa kay mature na siya nga diduol sa atong planeta. Mao na yung nakakuyaw. Mahuk og buwan na press kay mo ayag mo siya.
Meteor, kanang meteor Goliath magdagan man na. Pero kana siya, maoy kinadulan nga meteor nga ni Agi sa atong planeta ron, Ate Pres. Ang kuyaw, og mausab iyahang dagat sa iyang muaris kalibutan, impas na tanan. Tabla. Og matagak. Tabla. Og Mao ginagingon sa scientist nga tabla. Pero og malasaylo ra siya, mabalik ra siya sa kawanangan. Mao ba? Bali, karon nga October og sa November, duha na siya karbuan. Sige nagagi-agi sa planeta. Nato. Makita na nato Ate Pres kadang maghayag nga kuan. Makita na ipaibaw na nila. Nainumdum ka sa Goliath. Goliath, nainumdum ka sa gisulting Ginoong Hesus. Nga maingon nga, magtapos ng kalibutan, yan ingon si Hesus, walay na sayod. Bisan ako masayod, ang amahan ray na sayod. Apan, usas mga ilanan matupang Ginoong Hesus, nga ang mga planeta magkabangga. Mataga ang mga bituon. Muna yung gisulti. Kuan na sa naabang kay, murag hapit na yun matapos kay, ang iro mo, upa na si Iring. Murag inaana Ate Pres. Manang ako orong iro gamay. Na may Paano iring sa pang iring? mong papanoy. Habang katawa dyan ko. Abang katag ano na. Tapos kilibutas, kibuloy. Kisay magkatagaan? Kibuloy ra? Sibuloy. Nalaman po sa mga tanay. Sa ito mo niya, Inday, pagpabilin sa imong kamaayo, ayaw tagay gibugaton ng kanang sa imong bana, kay binata ra kayo Binata, na. bitaw. Binata ra kayo na. Ang panginingohaon mo, ang iyang mga pulo nga buhian, kung dili ba makasama og balatian sa uban, nga maghatag og kasuko og kapungot og resulta pa nag-away. Kay kada ra bang inom Goliath, naa dihang murag palabuanay sa hambog, hangtod mag-away taon. Bitaw. Di ba? Maabitaw dito kumiinom. Kaya katong usa nagkainom ko, nagkita mo sa akong ex, wadok ko, kaya bago sa netabo na mong gabi eh. Gano'n ba? Akong ipamoy na, murag hang lang. Salamat mo pa na agad yung tulumanon. Kung ako ang Pasol Tihon.